Maong ladula ka mo'y pasakit ug maanindot nga kasinatian sa kinabuhi. Ipadala ni atong lumanon, handumanan sa kagahapon drama. Maayong adlaw karatong tanan, o labi na sa atong mga suking tagapaminaw na atong programa, handumanan sa kagahapon drama. Kinatong sugilanon, mahatungod kini sa usa ka pamilya. Para masabtan niyo ang tanan, nasugdan ta sa inyo din. May ngadlaw ka ni mo, luluking ran. O gilabi na sa atong mga viewers o mga pinalagang tagapaminawag ni atong programa, handumanan sa kagahapon drama. Pero walang usap, pangalan Mario. Usa ako sa mga suking tagapaminaw sa inyong programa. O para masabtan niyong tanan, sugdan ko sa inyo din. Inday, Aliyah, imong mama, asa? To asa silingan pa, nagtungit man to siya pa. Unsa? Nagtungit imong mama? Adwa irik imong mama, Olya? O pa, ato na ko si mama pa. Paliw na ko pa. Ma, paulion daw ka ni Papa. Unsa? Unsa na mapud niya naman? Ay, kalagot ba ni oy? Paulion daw ka ni Papa, ma. Ay, kalagot. O sige, tana. Sa nga po'y tuyuan ni niya. Juan, pwede ba? Undangan na imong bisyo anang sugal nga tungit. Wala na kay nabuhat diri sa balay. Ngayon naman, imo man dyan kong butan sa akong gusto. Laik ayo, diri sa balay. Magsigil tagputok ka ng kwadro sa itong balay. Wala may mo. Ang ako ba nga, ati man na po ning atong panimalay. Hugaw kayo. Lagay mo kat ang agi. Maulo ta sa atong mga silingan, anak. Wala ko'y lapot kung sa ilang libak na ako. Naunsa man taon ka, Juan? Ang importante nga, nalipay ko, ay nalingaw ko. Unsa? Galipay nimo ang imong giunaw na? Unya, anay dinong abir eh. Wala pa dahil mo nag-idong ang iri, Aliyah? Na, unsa man noon ka, Juan? Hindi mo naman yung nanggisalig sa imong mga anak ang paglungag. Mauna gani, Mario. May man ubigala na ako ng bugas o kaldero. O dili man mo makalungag. Sige lang, ma. Kay sunod, dili na ni magulat ni mo. Kami na magluag, Inday. Mas maayo. Kay, para po makabalo mo. Kung saan pagtrabaho. Noon sa naman tao na. Unya ikaw, magunsa naman ka. Magtungit ka pinaminti sa salingan. Mura na imong buhaton ha, Juan? Ay sus, Mario. Pasagdi ko. Nagligaw-lingaw ra ko. Kay kung surtihon pod ko, makakaon na pod ta sa akong daog. Ay ambot ni mo, Juan. Naunsa na ka? Nga naman, nagmahay ka nga ako imong giminyoan, ha, Mario? Pagsulti lang, hindi pula na ka na ako. Voice it. Pre!
Boysit kayo. Naunsa naman taon ka, Joan? Pagbago na taon, oy. Unsa man ka? Ayaw na mo pag-away, Mama Juan, Papa Mario. Bitaw, Mama Juan, Papa Mario, ayaw na mo pag-away. Bitaw, kay ang mga marites natong masilingan, oh, namina na pod. Boysit, ning kinabuhi. May pagmula ko, bi. Mubalik ko sa gawas. Makalagot. Kaya, Sige, lakaw. Mauman ka na imong kalipay. Kanasig braa kasilingan. ay, basta, di ano mo. Makalagot. Unsa naman tayo ninyong inahan? Naadik naman ni sa baraha. Mga anak, Eric, Alia, kamo na bahala diri ha. Sa balay, mulakaw ako. Mangita sa akong kwarta. Na ang kwarta, papalit na ng mong bugas o sudan. Hindi pa, be. Salamat, Papa Mario. Sige, mulakaw na ko. Boyset, Max, makalagot? Ay, naglagot ko. Oy, Marie Joan, inaunsa ka? High blood ba nimo? Unsa man pilihan ka sa tungit? Ay, ikaw ay na Maring Perla. Ay, ako, niintawan. Lano ka? Ay, magkalagot. Naglagot ka ni Mario. Bantayan na pod ko sa akong idulag tungit. Abi ba na ako pilihan ka sa tungit? Lain pa ato ba? Maring Juan, magdula na lang tag baraha para mawala na imong kalagot sa imong bana. O unsa man? O sige, idula ta. Para mawala niya akong kalagot sa balay. O magkalagot pa eh. Ay sus, ilingaw-lingaw na Mari. Tara na. O sige, ito na. Maayo. May adlaw. Unsa may ato ni mo Dong Eric? May Tomas, papalita kog mantika og sardinas. Abang ka og sardinas? Naara Dong Eric dawata. Salamat ng Tomas. Naarap pod ang bayad ng Tomas po, dawata. Salamat Eric. Uy, sa pa yan, uy. Ito na ko, uy. Sige Amping, salamat sa pagbalik. Day, Alia, maglukang na ta, day. O sige, Kuya Eric, tabangan lang tika. Day, Alia, bantay sa inyong dinukag ha, kay magkuha sa og kahoy para sa atong pagluto og sudan, para pag-abot ni Mama o Papa, mangaon na sila. Dili na sila mag-away. O sige, Kuya, ako na lang bantayan ang dinunukag. O sige, day, mulakaw sa kuday ha. Mangita sa kahoy, day. O sige, Kuya, amping Kuya. O sige na mo, ito na ko. Hala, ang dinong nagbukal na. O hala, nag-awas-awas ang sabaw. Gusto ako ng ablihan o magkuwas ako ang bangko para maabot na ako. Ay, ang bangko, ibutang na ako ni P-Ups. Ako na ning ukayon. Ako na ning ukayon, di. Hala, ang bangko naglihok. Hala, ang luwag na sa
Mura kong matumba. Ala, katambahan ko. Matumba ka. Alay. Aray. Tabang. Tabang mo. Aray, kainit na pasok ko sa dinong-ag. Tabang ko ya. Kaya tabang. Oh, hala, singgit to ni Inday. Hala, usa maganitabo ni Inday no? Hala, dapat hindi nung agito. Hala, Ginoo ko, usa maganitabo ni Inday. At doon ako si Inday, bi. Unsa mo ka si Inday karon? Hala, nana ko sa tungo, nana ko kang Inday. Hala, napasok si Inday sa dinong-ag. Oh, nakuyapan. Tabang! Tabang mo! Mga silingan! Hala, Ginoo ko, si Inday, nakuyapan. Gusto, si Mama, at doon ako sa silingan. Magdali ko. Oh, Ginoo, tabang ikaw si Inday. Ma! Nga naman ka. Nga naman ka din, Eric. Ma! Si Inday, ma! Nga naman, naman si Inday. Ma, si Inday man nakuyapan. Tuaw dito sa bar nakita. Unsa? Ginoo ko. Tara. A few moments later. Unsa natabo ni Inday? Unsa? Asa si Inday? Asa? Joan, asa si Inday? Mario, ito si Inday. Igati man sa mga doktor. Ginoo ko. Nga naman eh. Nga naman hitabo man eh. Mario, pasaylo ako. Pasaylo ako sa akong nabuhat. Sa akong pagpasagat sa atong mga anak. Pasaylo ako ninyo. Nagbasol na ko. Karon pa ka nagbasol? Ha? Karon pa ka nagbasol, Joan? Nga naninita mo sa to anak? Muna ang gingon ni mo. Ngayon pa sa gatong pamilya. Nanginabuhay ko sa gawas. Pero mabuhay ta. Unya ikaw, maglingaw-lingaw lang ang braha niya. Magtungit-tungit ka. Pasaylo ako, Mario. Pasaylo ako ninyo mga anak. Eric, huwag sa nipakita mo ah. Ganong nanapuan si Inday og binukal. Ngano? Pa, ang naitabo pa. Nagdungag ko. Tapos, kailangan mo ng kahoy. Akong gipabantayan ni Inday ang hinungag. Akong gipatanaw-tanaw. Kaya nang akong kahoy sa gawas para makaluto kong sudan. Para pag-abot ninyo pa o si Mama, dili na mo mag-away. Kaya aray dinungag. Wala kong kapalo nga. Matungtong dahil si Inday. Iyang po kayo ng inungag. Mga niya po ang inuman sa iyang lawas. Masaylo ako niya ba? Ma? Masaylo ako nga akong ibiyahan ko si Inday. Wala ko lang tuwang mabuti meta po.
Anak, Eric, dili ikaw ang basulan ng tanan. Ang basulan ni, ang imong ginahan nga nagpasagadan ninyo. Siya ang basulan ng tanan. Pasaylo ako, Mario. Maluoy mo na ako. Magbago na ko. Joan, wala untay may tabo ni Aliyah. Di na ako papasaylo nga akong kagalingon kung may tabo niya. Kaluoy sa atong anak. Kaluoy ni Inday. Natangtang yung buhok. Tungod sa kainit. Oh, nang doktor. Nigawas ang doktor. Dok, kumusta mo lang, Dok? Ay, kinsa'y ginikanan ining bata. Dok, ako yung amahan. Ako po na iyang inahan, Doktor. Pasaylo ako ninyo ha. Pero, gibuhatan mo ang tanan. Unsa, doktor? Unsay nagtabo ni Inday? Dok, maluoy ka, Dok. Buhatan yung tanan, Dok. Maluoy ka. Pasaylo kami ninyo. Gibuhat na mo ang tanan. Pero, wa na namo na dala. Mr. Kani, Dok? Unsa ni tabos na ko, anak? Unsa, Dok? Gikasubok. Patay na ang iyong anak. Wa niya na kaya ang kainit sa lawas. Ginoo ko. Pasaylo ako, Inday. Dili, tinuod, Dok. Dok, maluoy ka. Buhatan niyo ang tanan. Mabuhay lang si Inday. Pasaylo kami, Mrs. Patay na ang iyong anak. Dili. Inday. Pasaylo ako, Inday. Ako na sa'yo lumaga, Inday. Anak ko. Anak, pasaylo ako. Pasaylo ako si Ma. Mga higala. Dinhi natapos ang atong sigla. Namatay si Inday Alvila. Og huwag natabang sa doktor. Higugma ang imong pamilya. Kay panagsarap ini. Kung nagustuhan ninyo ang atong video, palihog ko sa pag-subscribe, comment, share, para maghatagig ka pagtulunan sa atong mga
tigapaminan na itong programa. Dagang salamat.